nga Sonata Pinkurasa. Mga sanggayan, palakpakan natin ang aton hinigugma ng Mayor ang punto, Mayor Roy Ador. Kaparis ang kapigas sa kinabuhi. Ang aton pulang barangay, Kapitana Cheryl Silva. Ay sindikado ang pagpasa indiretso. Yato na, sige daw kita. Di mano na pipipigla umurat sa kaupay pakit at kursina sa ibigan. Ang kapalis ginaganahan. Yato na, sige daw kita. Sige na, ang galupad hanggala. Mga pinaura na isa hanggala. Imanuroy mo pa'y sumurat sa ang Ginoo tinatapuran niya, sa litwaray manggod pagkahadlok niya, bahag-bagyo ginatubang niya, ang Panginoon niya inuna, ang pag-intindi o ang pagpabaya, makasing-kasing digod mapapara, himanuroy atong manggin higuma, labay oras mabalik mata. Yato na, sige daw kita. Di mano na pipipigla umurak sa kaupay pakit at kusina sa ibigan. Ang kapalis ginaganahan. Yato na, sige daw kita. Sige na, ang galupad hanggala. Mga pinaura na sa hanggala. Imanuroy mo pa'y sumurat sa ayaw pa'y tumurat sa di malungayan. Ayaw pa'y tumurat sa di malungayan. Tumara kayo ang oras na babago. Ganyan garantiya di malo. Kayuanhan kabukiran kung kadagatan. Para pihapan niya pasyadahan. Kabasong nakikitaan. Ilayo pa yung mapaglaunhan. Mga oras mo. Servisyo publiko na mismo. Maraming salamat Mayor Roy Ador. Kanimo igipakita na ora mismo nagugma parahan barangay Bantayan sugad man ang buntohan oras. Taga nato nin mapaso nga paragpakan mga kasangkayan ang aton hinigugma nga amay han buntohan oras.